Miesta Carol. Na miesta kami din sa amon nga paryente, nga mga ladreto. Ari ila mga handa o. Brad, mauna na ka mo, Zed. Okay lang mo? Si Matt. Makatap ako sa... Ganito nga lang sa catering nyo. John and Dre's Cuisine. We are located at Barangay Tabukan, Mandoria, Biligas City. Okay, oh. Namuni ang fiesta sa Pilipinas. Nagakilitay ang mga magparyente, then magkaon. Happy fiesta. Ari ako mga paryente o nga mga ladredo. Din ka ganita nga ano ta, din kay halin mga states. Dire na sa pihak bangi. Ay, okay, sa tiyak na ngayon, very humble, tita. Amo niya yung mga balikbayan niya, di, very humble. Ila na, di pala, yung pamiyastaan ko. Ne, amo ni ang culture sa mga Pilipino, lalo sa mga Ilonggo, nga kada fiesta, kita ang mga magparyente. Tapos, syempre, mga kaon-kaon, natural ang ginaya sa mga Pilipino, nga naghahanda-handa. Lalo ang lechon, syempre, star ginang lechon always sa mga handaan. So, thank you ta kay nakapanyaga man kami di si Tito. Sige ah. Puta greet gali mo mga sister, si Rachel. Oh, hello kay Rachel, ang bala to Richard. Hello. Na, Happy Fiesta. Sa... wala sila kapuli. Next time Oh, ang next time sila naman. No? Yan. Okay, bago pala nag-start, kita nag-normal. Gani. So, maybe next time, mas more pagid, fruitful. Correct. Hopefully maging okay na good next Continue year. blessing lang from the Lord. Oo. And Nuestra Señora de Candelaria. Ano ka mo na-invite ka mo sa fiesta? Oo, sa mga nakatultol ha. Matumato lang di sa Lord. Sige ah. The door is open. Yes. Siya mo gina ang mga Ilonggo ha. Very hospitable, kag friendly, kag syempre accommodating. Gijaya. Bisa hindi kilala, basta fiesta, open. Wala na the discrimination sa Yes, amon. correct. Oo. Sige, amo niyang sila magutod na sila. Then, pag sa piyang si Tito, istorya ko na ito kung hinaharas dito. Pagkita ko kay Rachel. Ang isa ka, brother. Gina-vlog ko na to. Ang mga wala na nakaabot balabal ko, tulo ko na lang nila sa vlog ko. Na amo na yung senaryo sa inyo balay. Oo, damo to bisita ko. Ari ang inyong mga handa. Siyempre, ari man ang inyong mga parente. Mga parente. De tita, de tito. May ato pa to gali. May sidekick pa to sa kilid ng handa. Sige to. Matamat na kami ha. Sige, thank you so much ha. Okay. Next year again kung makalusot kami ha. Okay, Kag kung makauli ka naman liwat di ha. Okay, Sige malisensya na ako di ka tito. Mapatugol ko daan, des, may na kayo bakal sa iba. Kaya na siguro, pinahihiyay. Wala mo sila rin natin. Gusto ko muhay. Kami man mag-goodbye na kami. Thank you so much. Thank you, good. Napusugid kami. Hey guys, gusto Yes, sige to. Ay, tiyo. Sige to, thank you, Ged. Check mo lang karon ta sa atong nga channel ta ha. Regards sa kay Rachel ah. Oo, thank you ta. Gani busy. Sa baba ni nanay. Nanay mo boy. Patay din. Punta na. Lugay ng 2014. Amat kami to ha. Salamat, Sige. Ged. Thank you sa Okay, oo, nagpapamasyar gid kami basta makachimpo. Sige. Sige to ah. Mga buwangga, busog man ka mo? Yes, ta. Yan umambal niyo sa piyesta? Amen salad naman. Okay. Tani mo ba makita nila para next year imbitaron taliwat para maluto ng salad. Tapos malagaw na. Ari kami di may sa may barangay na diri kami ni Miesta sa amon nga paryente. So next year balik naman kami di ulit. Neng balik tayo ulit, Neng. Matabo kami di kay mainit sa pihak.
So busogid kami sa balay sang akon nga parente. Amo ni subong sa Haro. Actually hindi man siya matraffic. Kaya daw gamay lang ang mga nagapamiesta. Kaya pigado pa man gid. Ari na mga badi-badi sa kananay. Mga badi-badi sa kananay, mga busog na tanan. Haro Elementary School, diretso kita sa may punta. Ano man ni Japon, Pahardo Street. Ay, ala. Kita sa data na. Namo, di mga ancestral nga houses ningo. Ancestral houses. Namo, di mga baligya sa may halo. Sino Neng? Oo, to balay ni Junjun. Buko na. Ay, sorry. Mga baligya balloon. Matabok ta, Neng? Neng? Matabok ta? Aring ka baligya sa Santo Niño. Ano, Neng? Dali lang. Oo, Neng. This time, kami na ni sister ko ang nagpila. Kay masaka man kami itong aduwa. Si, ara ko nagpila kami. Ara, damo pila sa likod. Ay, may patapak. Nakapatapak na ko kagina sa aga. Oh, tapak ko. Ay, kaya nun ko lang di mo linya. Pray na kami, gagkapos na. So, manabog na kami. Imo anak kag amon Ginoo nga nagakabuhi nga nagahari upod sa imo sa kaitan sa Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Gosh.
dito ako nagalin sa babaw kag si sister ko. So gapila gyapon ang mga tao dito sa babaw. Pagina sang aga ginabidyohan ko lang sila. Pero ako naman subong ang nagsaka gid. Anas man. Sa other side na sa kilid, misa man na sa para mga tao maka-attend sa misa. Tungan sa misa sa sulod. Tinit. Para daw mga kabataan. Ano na nila? Siguro ang pasimba na siya. Ay, may parade. Gali, no? May parade. Gusto mo ba tubig? Masunod to sa plaza, ning ta. May parade. Gali, may parade. Oo. May parada. Tupilmi ka lang, no? Wow. Dito sa kantin ito. Ito yung kantin skilid sa plaza. Nay, po sa ginato. Si Miss Raina Sangko Praja. Excuse me. Inday. Beautiful mom. Ma'am, thank you very much, ha? Thank you, ma'am. Ay, sorry, ma'am. Sorry. Ari sa Super Radio. Action. Super Radio. Lain na yan, Super Radio. Yes, lain na yung Super Radio mo. Super Radio. Gem, network na yan. Sige, sir, ah. Pare kita di sa Harrow Plaza, sa dalan, kay maparade sila ang iyas ang katedral. Kag makita na to natin ang Raina Sangko Praja. Si ma'am nga gwapa-gwapa. So, nakita niyo. Wow. Hi! Wow! Ang mga cute sa mga chikiting sa Harrow nga nag-attend sa fiesta. Nalala. Amo na yung mga audience sa Harrow nga parade. Mga gwapa, mga estudyante. Hi! Beautiful ba? Mga beautiful. O, sige na. Hi na kamo, hi. Hi! Uya sila. Okay, mga taga San Jose. Gusto ko nga. Diyan marunda. Ay, masikigan. May post na kigan. Ladies and gentlemen, are yung mga beautiful and handsome ano yan, San Jose students. One, two, three, go. Thank you for watching. Please subscribe. Thank you. Okay, thank you. Hi. Sorry na. Hello na mga langga. Hello na. Vlog. Welcome to my vlog. Okay, welcome to my vlog. Okay. Nanago na kapay. Sige. Uy, nagkinagawa ko. Siyempre daw tama man ang audience. Ari man ang audience. Ari si supportive mami ho. Ari si ma'am. Absent ko. Absent ko na. Vlog na yun ko. Melanie, buksin nila. Pero i-search sa dangalan ko kay para makita ko. Tubig. Ay, kaluyan man ma'am.
Cute ka mata mo, Sam. Lango-lango. Di na siya? Mag-work. Hindi ko ako papos noon, ay ma. Gusto mo ito dito. Ang gupag-wapa sa inyo, no? Kasi manarista na. Doon nga lang ko dala. Ito ang itsura ng mga multi. Sa mga group Ay, mga seminarista na. itsura nila. Mary, full of grace, the Lord is with you. Mga seminaryo. Mas may kilala pa ko dito. Hari, di karoon si hari ko sa gabi natin. Ibang po sa Burkinan, si Ninyan. Ano ba karoon? Si tatlo na, bigla mo ang sabi natin si Vargas. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb. Mas may kilala. Ito mga mature. Dali naman ang graduate na ni Guru. Noon, hindi na po na nila yung mga kursin na nila niya. All of the nanay niya. last na ni sa likod. Mga guwapa, gina mga angel, kagka mga cute-cute kin sa ilang tanan. Kagkadamo gina nag-support sa parade. Kaya dapat yung mga oldest naton, yung nag-parade man. Hi to! Hi! Hello. Welcome to my vlog! Hi. Sige. Wala na yan na balik. Wala na. Ito na po rin. Sige, yan na. Okay na, tapos na. Ato na sila tanan. Likod na ni. Welcome to my vlog. We have to thank you sa group na ni kay gina-maintain nila ang Haro Plaza sa Ilak Lilines. So pamangkuton ta si ma'am kung ano ni ilang grupo. Ano nga sa group niyo, ma'am? Sa General Services Office kami sa State Street Maintenance. Wow! You know what? Kamugid ang pinaka-highlight nga because kung wala sa inyo, hindi ni manami kagwapa nga itong plaza. So congratulations sa inyo tanan. Thank you, ma'am. Thank you. Sige, ma'am. Thank you. Sige, ma'am. Okay, that's it for today, guys. Nakapoy ginakuyas ang video sa mga nagkalatabo diri sa Haro Plaza. So I hope nga nag-enjoy gid ka mo sa aton nga video today. So
I want to see you on my next vlog. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Kag i-hit nyo na ang notification bell dira para every time na mag-post ako sang video, you will be notified. Bye! Welcome sa balay ni Tuto Poras kag ni Nining. Dire, why kang suan? Ya si Nining bayda saya. Hoy kadua ko na ni nga kaon panyapon na kami di. Dito kagina sa akon nga parente ang panyaga. Dire kay Tuto ag Nining panyapon. Ah, hindi ka magpatamaga ha? Bubog na ako. Ari may bisita sila nga gwapo. Of course, ari sa balay. Gwapo. Nanagawa si Nining to. Toto, kamusta? Alin kagina damo na bisita mo? Gamay lang daw, hindi na pareho sa una. Amo na Daw, yung balay. why na ka ang dating mga bisita, why na ka sayo subong kay daw na hindi maglagaw kay tungod sa pandemic siguro. Ay tama, no, oo, no. Oo, pero sige lang ha, why, basta yung kakabalo next year, damo, naliwat ang mabalik di sa imo nga balay. Manok talk. Sige, thank you so much to sa amon nga pagkaon nga panyapon. Ay, na di kami upod kami sang akon guwapang amiga, siyang tagaloto sang Lumpia Shanghai. Namit niya Lumpia Shanghai. Nan. Sila na yung amon gan pamiyastahan sa amon nga panyapon subong. Mangusisa tato sang ila nga lamisa sa may sala. Nalipat ako di kay namang video sa sala subong kay pangdakpon ko di ilanda. Ari na nga mo nga ginpamiyastahan sa dinner. Ay. Kay manugpulit na ako sa video na ko kay mapasalamat ko na yun. Nay, mapuli na kami ha. Salamat gid. Sinanay na videoon ko. Oo, pauwiway ka na, Nay. Sige, Nay ah. Thank you, gid ah. Thank you. Amo nang sekreto nga manamit ila nga manghanda because syempre ang amon nga kusinero guwapo. Muted lang ang aton nga background sound kay maka hatagid problema sa akon nga YouTube. So pasensya gid nga wala anay kita sound ha. Ako na lang anay mahambal-ambal. So salamat gid sa mga inyo comment kag inyo support sa akon nga channel. Kung nag support man kamo, salamat gid. Hope nga nag-enjoy kamo sa fiesta ni Tuto. Kag kay Tuto, thank you very much for accommodating and of course sa dinner nga gin prepare mo sa amon. Salamat gid to, and then kay Nining. Mihalin sa amon nga gin pamiyastahan. Then makadto kami sa may perya para after sa perya mag-video mapulit. So, proceed kita sa perya as per request ng atong mga viewers.
now are nakita diri subong sa may tabok suba, sa may sa may perya nga area. So sudlo naton subong kag i-check kung ano ang mga perya nga naga hampang-hampang na didto sa sulod. Gin-mute ko na lang ginang background sound man kay maka-copyright ako kay may naga-karaoke naman dire. So pasensya na gid kung hindi ko madala ang inyong nga kanta-kanta mga boys. So proceed na kami ni husband ko sa sulod sa may perya. Ay, daw maluya ang perya, tay. Eh, ito kayo ma-shoot ko sa... Sige, shoot ka. O, sige to, liwat to, liwat. Kay bidyuan ta ka, liwat. Wow, okay ah. Bang, ito ting ako. Kung nakabukor din. Ay lang! Oo nga, siyempre rin yung To ano natin ang kinahampangan sa dirito? Why lang? Bawal minors. Tingalan. Ang muna di ang perya. Kita to karon sa ano ko na sige. Actually, sa plaza, sa unang perya, pero kay gin-develop ng Haro Plaza. So, gin-transfer sila diri sa daw relocation, diri sa may Taytay, sa may Tabok Suba. Pero, daw napanilagan ko, daw kaluyas ang perya, daw wala tao. Dali nila kay pakita ko. Do bisan ako naluyahan, man magtulok ba? Hari ang mga rides, wala tao. Ay, Haro Plaza, Haro Fiesta, what happened? What happened sa perya ninyo? Admission, 1250. Ay, pag-itong Skylove, Ferris wheel. Ay, wala, gidyo. Kaluya. Kaluoy man sa perya. Ara ko dito. Nan. Why na lang to may merry-go-around dito. Pero wala. Gidyo may So, amo lang gid ni ang daw sad part sang Haro Fiesta. Kaya daw hindi siya active ang mga perya subong. Pero hambal nila kami isa pa gito ka portion nga gimbutangan sang perya. So i-try naton to sa pihak lapit dito sa may Haro Plaza. Diri abi di kay hulong don eh. Mostly diri baligyaan na di sa mga ukay-ukay. Ara ukay-ukay onan. So medyo amo lang na ang sad na part. Ngayong gabi, Iloilo, daw subong ko lang ang fiesta nga nabatsagan nga daw medyo maluya ang hampang-hampang sa mga kabataan sa perya because daw wala siya ka-function. Actually ka-function, pero wala sang customer. So ano yan ang natabo? So, daw ako mismo nabatsagan ko nga maluya ang fiesta because wala sa mga perya-perya nga nagakala gulo-gulo ba lang nga damo sa may nagkasakay sa Ferris wheel may nagahampang-hampang muna. So tanawon ta to sa pihak basi dito ang very active. Okay, check naton to. Ang active diri yang ukay-ukay nan pero ang mga salakyan wala. Kuna mambal nyo kay wala gali ano kuno wala ka function. Nga, hindi pwede. Hindi pwede. Ano kuno ma'am nga hindi kuno ha? Nga hindi nga away ka. Bota mo man ang budget pa. Wala operator? Rolling ka man na rolling na. Sino gusto ma shout out na? Shout out sa'yo, ay! Hi! Shout out kay Mama, kay Papa. Ari na ko. Ari na ko siya. Okay, sino ba? Shout out sa miga ko. Ano pa? Oh, go! Please do subscribe! Melanie Maximella! Thank you! Ari ako Japon di sa perya, kag nakita ko nga daw wala gid nga function ang mga perya may duwa di kag gwapa kag sexy nga mga Ilongga magkuto naton nga naglagaw man diri sila. Ang mga gwapa bala sa inyo. Thank you, charot. Ga, anong rason nga ari mo
kamuti nga duwan? Malaga kami Titanic. Kay Maperya. Galing wala Maperya. Gani, no, wala pero yun. Sayang. Makatuta to ka sa piyak sa lapit ko no sa may Toto. Sa Haro Plaza. O, makatuta kami to ba si may ato? Sige. Sige ka, thank you. Bye. Bye. Mayong gabi liwat, tarin ako din sa isa ka area nga kuno dirigin butang ang mga ano gani ni? Mga perya pero nakita ko wala man di do sarado man, so it means wala gid ya perya subong. May ara to sa pihak perya pero duwa ay man to function, wala operator, so balik kita ara ang sitwasyon sa traffic subong. So wala perya, wala. Ay wala man, wala. So wala di ka function ng perya sa diri o ara lang o sarado. Why man? Lalo na mo na kunin na kami because walang perya. Let's go home na. Okay guys, that's it for today. So, wala nga sang perya, so let's go home. Nabusog na kami and then plano na namin mapuli. So, thank you for watching. Hope nga nag-enjoy ka mo sa akon nga lagaw-lagaw subong nga fiesta. I'll see you on my next vlog. Please do subscribe. Bye! Shout out to my dear sister Lelaine for always supporting me on my YouTube channel. Thank you so much. And also hello to Vicky, my friend. And to shout out to Mom who is very beautiful this afternoon in the parade. Hi Mom, you're so beautiful. And you have a glamorous dress. And also to Sir, the media. And to Nonoy, ang anak ni Ma'am Tiham. Gwapo-gwapo gid si Nonoy. Hello to Nonoy. And of course, sa anak ni Cans Candido Goles, nga very beautiful and stunning beauty. Chinese Korean beauty. Gwapa gid kayo. And also to the participants of the parade this afternoon sa May Haro Fiesta. Shout out to all the visitors of Tuto and Nining Poras, and of course to the beautiful girls at Peria tonight.